May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Mga igsuon, nganong nakaingon ang atong Ginoo diri sa ebanghelyo karong adlaw? Akong basahon ha. Pagkadautan gayud sa katawhan niining panahona, nangayo silag usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan walay ihatag kanila gawas ni adtong milagro nga nahitabo kang Jonas. Fast forward ta. Midugang si Jesus. Hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Jonas. Nganong nakasulti ang atong Ginoo ani? Sa iya manggong panahon, kaning panahon na, ang mga tao mas na-focus sa milagro nga ilang nakita. Didto sila nangangha, na-amaze. Wow! Nawala na sila sa tinuod nga mensahe nganong gihimo ang milagro. Karon, nganong nahisgutan man si Jonas? Ang mga tao manggod, mas didto na hinuon sila na focus sa milagro, na amaze sila. Na wow! Wala namatay si Jonas. Pwede di ay tang mabuhi sulod sa tiyan sa usa ka balyena or whale. Tulo ka adlaw wala namatay si Jonas. Dito sila na focus sa milagro ni Jonas. Unfortunately, wala nila makita nga ang tinuod nga mensahe nganong gipadala si Jonas kay didto sa Ninive, usa ka makasasala nga lungsod. Paghuman gyud sangyaw ni Jonas, nabag-utan ang tao, naghinulsol. Mauto ang milagro. Gusto mo og dugang example? Kay hinumdo mo katong gipakaon ni Jesus ang 5,000 ka tawo? Bisan gani kamo, aminin, unsa inyong focus ato? Midagahan ang pan, wow! Gikan lang sa ing-ani kagamay, napakaon ang 5,000, naapagoy sobra nga 12 ka bukag. Wow! Didto ta na amaze. Pero kabalo mo, dili to mao ang mensahe. Ang mensahe ato, nawala ang selfishness sa mga tao didto. Kay actually, nagdala silag balon pero dili pa nila ipaambit para ra nila. Pagkakita nila sa bata, nagihalad ang tanang balon kang Jesus. Naghinay-hinay na dahil sila kuot sa ilang pan. O mga pagkaon o ilang gipaambit sa tanan. Kato ang milagro. Change of heart sa mga tao. Anit wala ka dito nakafocus. Now mga igsuon, na ako'y special ka nga hangyo ninyo. Akong nabasa karon sa Facebook, gikan sa usa ka pari nga exorcist. Akong ibutang sa comment section ang link, palihog kog tuplok na yun basaha. Okay? Ingon sa usa ka pari nga exorcist or kanang tigpahawag yawa. Kung kayo po ay Kristiyano, kung kayo po ay Katoliko, our source of healing will be our sacraments, especially the Eucharist. The Lord Himself, ang Panginoong Hesukristo mismo. Kung gagamit po tayo ng mga panalangin sana, ito po sana ay mga Kristiyanong panalangin, sabi ng paring exorcist. Tigilan na po ang albularyo at iba pa. Mga igsuon tinuod, kusog ta mo dangop og albularyo, ug uban pa. Aniet, nganong mudangop man taan ng dili ta sigurado. Nga naa na may sigurado nga dugay rang naabot. Kabalo mo unsa? Si Kristo human namatay, nabanhaw. That is the greatest miracle ever.
Anyat nganong nawala naman ta diha. Nga mao man ay naghatag na tug paglaom nga dili ko maghikog kay human sa akong mga pag-antos mabanhaw pugkos pareha ni Kristo. That is the greatest miracle. Maunay mas labaw pa kang Jonas. Maunang niingon ang pari nga exorcist diri tadangop sa mga sakramento. Dili sa uban pa nga dili sigurado. Maunang kung nagsakit ta, magpa-anointing of the sick ta, kay maunay gimando ni Kristo para sa mga masakiton. Kung nakasala ta, mangumpisal ta, kay maunay gimando ni Kristo. Kung naguul ta, sama sa giingon sa pari, musimba ta sa misa Eucharistia, kay naa diha ang milagro. Gikan sa ordinaryong pan, pag human og bendisyon sa Dios pinaagi sa pari, nahimo ng lawas og dugo ni Kristo. Mga igsuon, na ako'y mga examples pa ha, pasensya, medyo mataas gyud ta. Kana bang nagmisa ko gikan, sige ni gahitabo. Pag humana kog misa, naay mo duol kay magpa-blessing, kay mo take siyag exam. So akong pangutanon, gikan ka ni simba? Yes, Father. Ako na isang tudluan. Ang imong pagsimba, nitambong naka sa greatest miracle. It's more than the holy water. Kabulo ka nga, no? Imo mismong gikaon ang lawas ni Kristo. More than this holy water nga isablig sa imuha karon. Usahay mawala ta sa tinuod nga milagro. Naapoy another example. Kana pong naiusa ka shrine nga akong nabisitahan. Ang mga tao, abi ninyo, mas na-focus sila, gahangad-hangad sila para makakita sa dancing sun. Anyat, wala sila kabalo nga ang misa diha sa shrine, naa diha ang milagro. Wala dito. Mawala tas focus mga igsuon. Balik ta sa unsa ang tinuod nga mensahe sa milagro. Again and again, dugay rang nabanhaw si Kristo. Nga naghatag na tug tambal panahon nga kita maguol mo'y naghatag na tug hope, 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 and hope paglaom. That is the greatest miracle. So please, ayaw na pagduda sa gahom ni Kristo. Ayaw na dangop, ayaw na pangitag albularyo ug uban pang pampaswerte. Okay? God bless. Simba ta ha. Holy Mass.